430 pesos ka aumento sa suhulan sa Central Visayas. Giluso sa Trade Union Congress of the Philippines kung TUCP. Ngadto sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kung RTWPB7. Nunot kini sa padayong pagsaka sa presyo sa mga palaliton o kubang panginahanglanon sa mga trabahante. Ani ang report? Nabda namo nga naniudto sa gamay kananan kining mga trabahante sa konstruksyon. Nagdaginot sa budget aron makaigo ang ilang sweldo nga anaa sa minimum. Kining trabahante nga akong natagbuan. Gikan pas late ang pamilya og makapadala og kwarta apan igo-igo lang yon. We have seen mo 10,000 per month. Pero ang deduction? Deduction sa usa ka buwan kausara. So pila na ni malimpyo nimo? Toki na lang, tricky, kay kaltasan pa sa mga beneficiaries. Ang yung minimum karon di ra pa kaigo? Kuwang nga po sir eh. Kay dagko kay gasto no, mahal kayong palitunon karon, labi na karon pandemic, agian dagbagyo. Kay kuwang na jud ang 400 eh. Oh, kuwang gid. Kaon lang daan. Si Rosabel Velasco, mga nakay kan Sambana, wa na gani kaabot sa minimum ang suhulan. Busa, nag-sideline na lang siya sa pagpaninda bisan unsa aron dunay ikagasto sa iyang pagpanganak. Oo, ngayon na jud. Kailangan na jud. Labi na kayo dagan, mahalo na kayo mga palitonon. Sila ang nagsalamin sa kahimtang sa mga mamumuo nga nagsinggit sa aumento sa sulan aron makasugakod sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Subay nini nangayo og 430 nga wage adjustment ang TUCP ngadto sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board aron mamahimong kapin sa 800 pesos na ang inadlaw nga sulan sa mga ordinaryong trabahante. So frustrating ba na naibawat sila na mo na ginikaunong sa family of five, naibawat sila na mo ginakonsumo. Na nga naman magsige mag-insister sila na maghatag o sweldo na ubos pag yun sa kihanlan sa usang pamilya. Mo ginikaunong to na usbong bitakunin. Di mahimo. The status quo cannot continue. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.